Original na mga komposisyon, title ani, filter. Mga gwapa sa Facebook, paminaw. Right. Hey! Bambang vibration. I woke up this morning, sa Facebook na po nagkuting-kuting. Nang scroll sa newsfeed ko, nakita ka kada link. Ako namang hagyod kay kahami sa imong aping. React na yun no heart, comment ko pa fling-fling. Wala ko dugaya, nang gusto ko sa imuha. Ug akong nakita mahanyag ng Maria Clara. Tanan ni mo ka post, ako ang ihulatan. Kay bisan sa like ko, react lang ako magparamdam. Wag madugay na uyak taguhan. Tanan ni mo gusto sa LBC na kung ipadala. Niabot ng time na magkita ta. Wapa ka sa Facebook, sa personal, dakog mata. Grabe na ko nilarakay sa Facebook, wapa ka. Grabe na ko nilarakay, pang-akit kayo ka. Mura ka Power Ranger, iguko sa imong power. Wako ka remember nga sa Facebook ni ay dunay filter. Na ay filter. Expectation versus reality, murang katong i-order na ko sa Shopee. Tulo na ang iyang anak, nailagi ko ani. Nindot man kong tanawon ang iyang smile sa akong cellphone. Sa Facebook, wapa sa personal, pating nawon.